Andam na ang Mapua Cardinals ug Benilde Blazers sa Game 2 sa best-of-3 series sa NCAA Season 100 Men's Basketball Finals nga ipaygayo na ugma December 7. Unang nakasungkit og daog ang Mapua Cardinals sa best-of-3 finals sa NCAA Season 100 Men's Basketball niadtong Sabado sa pagpanguna ni Season 99 Rookie of the Year ug Most Valuable Player Clint S. Camis sa score nga 84-73. Sa Game 2 ugma, dili na matud pa musugot ang Cardinals nga mapildi na sab. Kay numduman nga napildi sila niadtong Season 99 sa San Beda Red Lions sa finals bisan sila ang nakadaog sa Game 1. 33 katuig na sab nga wala nakadaog ang Cardinals sa finals sa NCAA. Apan, alang sa Benilde Blazers, wa panahuman ang laban. Di sab matud pa sila magpapildi, ilabi pa nga uhaw sab sila sa kampeonato kay ulay nilang daog sa NCAA niadto pang tuig 2000. At ang Game 2 sa NCAA Season 100 Men's Basketball Finals ugma December 7 sa alas 2:30 sa hapon nga live sa GTV ug Heart of Asia.